rebuking, correcting, and training in righteousness, so that the man of God may be thoroughly equipped for every good work. Nga kibog kasulatan, gisulat uban sa lamda gikan sa Dios. Tungod kay ang kasulatan, gisulat uban sa lamda gikan sa Dios. Although mga tao nagsulat niini, pero sa diyan nagsulat sila niini mao nga mga kasulatan, ginamdagan sila ni Holy Spirit. Kaya tungod niini, ang Biblia dili masayop mga igsoon. Amen? Ang Biblia wala po'y sayop. Dili masayop, wala po'y sayop. Pwede masayop ang tao nga naghubad. Pero ang Biblia di gyud masayop. Nga naman, ang author ani igsoon, it is the Holy Spirit. And then, mapusulanon kini, pagtudlong sa kamatuoran, pagbadlong, pagsaway o sa pagtudlong saon pagkinabuhi nga mataro.